karon ang atong kalibutan, sakit na kayong init mo kalit lag ulan-ulan, bagyong umabot, ambot lamang. Aduna pa'y virus nga gikaguptan, ning lapdag na kinistibok kalibutan, wala pagyoy tambal o vaccine man lamang. O karon ang solusyon imong nawong Boston facial face mask atong gamiton. Kitang tanan mag social distance, kamot atong hugasan, ang sabon atong pabulaon on DOH atong tumanon. Di sa kita mag shake hands brad, di sa kita magkaksanay, kay napay COVID nga makapatay. Mag-ampopod kita sa Ginoo, kay siya lamang ang nahibalo, kay mo butra ang iyang milagro. O karon ang solusyon imong nawong Boston facial face mask atong gamiton. Kitang tanan mag social distance, kamot atong hugasan, ang sabon atong pabulaon on DOH atong tumanon. Kitang tanan mag social distance, kamot atong hugasan, ang sabon atong pabulaon on DOH atong tumanon. O karon ang solusyon imong nawong Boston facial face mask atong gamiton. Kitang tanan mag social distance, kamot atong hugasan, ang sabon atong pabulaon on DOH atong tumanon. Di sa kita mag shake hands brad, di sa kita magkaksanay, kay napay COVID nga makapatay. O karon ang solusyon imong nawong Boston facial face mask atong gamiton. Kitang tanan mag social distance, kamot atong hugasan, ang sabon atong pabulaon on DOH atong tumanon. O karon ang solusyon imong nawong Boston facial face mask atong gamiton. Kitang tanan mag social distance, kamot atong hugasan, ang sabon atong pabulaon on DOH atong tumanon.